Upat kadlaw manataptan og COVID-19, balik-serbisyo na si Mayor David Uy, isip mayor sa Samal Island. Dugang detalye sa report ni Jandy Esteban. Live, Jandy. Yes, Real, apan naka-isolate gihapon ang mayor gumikan nakasinati kini og sintomas. Samtang ang tanang frontline healthcare workers sa Samal Island fully vaccinated na. Balik-serbisyo na si Samal Island Mayor David Uy. Human girecall na ang appointment ni Vice Mayor Richard Gindulman, isip acting mayor, epektibo May 30. Naundang ang trabaho sa mayor. Human nagpositibo kini sa COVID-19 ni adtong May 26. Sumala ni City Information Officer Michael Gomez nga magtrabaho ang mayor sulod sa isolation facility. Di ipadala na lang ang mga papeles nga kinahanglan pirmahan ug motambong kini sa meetings online. Apan sumala sa CHO, kinahanglan pa obserbahan ang mayor gumikan do na kini sintomas bisan pa man nga nabakunahan na siya sa first dose gamit ang Sinovac vaccine. Nagabalik-balik po niya ang fever. Okay. Nagabalik-balik po niya na siya mild pneumonia. Kung atong subayon tong sa DOH na guideline, kung asymptomatic ka for 3 days, pwede na ka dili repeat swab, no? Pero kung naa kay mga sintomas, kinahanglan gyud nato nga makita nato ang pagka-negative swab yun no, sa TBCR. Gipasabot sa CHO nga unom ka semana human sa second dose pa una makadevelop og immunity ang usa ka tawo kontra COVID-19. Samtang sobra 3,000 na ang nabakunahan sa Samal ug tanang frontline healthcare workers fully vaccinated na. Sa karon, 42 ang active cases sa isla. As of May 31, nanatay nabakunahan na 3,667. And then ang 989 ani naka 2 doses na. And then ongoing karon ang atuang pagbakuna sa atuang priority A2 no. Ang atuang senior citizen sa tulo ka district. Subling nagpahimangno ang City Health Office ngadto sa mga senior citizen nga buot magpabakuna nga sayron ang ilahang vaccination schedule sa ilahang barangay. Real. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.